kasulatan nagaingon sa Juan 17:17. Balaan na sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Tungod nini, among itud kaninyo ang programa Pag-utingkay sa kamaturan. Pag-utingkay sa kamaturan. Tulumanon sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. O karon aniya ang inyong tigdumala, Evangelist Brother Jerry Laig. Bueno, makiksunan, mayong gabi kanatuntanan na ninasab kita garon diri sa atong tulumanon pag-utingkay sa kamaturan. O atong nga pangumusta ang tanan nato nga mga suki nga mga listeners, ato nga mga viewers. Nga kanunay nga namati nining atong tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran. Atong gabi-abi ang ato nga mga sponsor, ato nga mga kauban sa 3E Media. Labi na gyud mga kapaglaom ni Sir Lopres, ato nga presidente sa 3E Media, o sa tanan nga mga debaters, tanan nga mga members sa 3E Media. Mayong gabi kanatong tanan. Nila ni Pastor Chris Vacalaris, o sa tanan nato nga mga mentors nga sa 3E Media debaters. O pasalamatan nato ang nag-school sa debate no. Kumusta og maayong nga gabi kanatong tanan. Mga kapaglaom, atong isgutan ng may tungod sa ang Kristohanon batok ba sa kasuguan sa Dios. Ato ning tun-an kay importante kayo kay unsa bang hitabo mga kapaglaom nga sa panahon hinuon nga naanay Kristo. Naanay Kristo sa kinabuhi. Wala na may noong kasuguan mga gigsunan mo na nga kapaglaom ato kining tunan apan sa dili pa minaw sa tag usa ka ampo. Dalaygon may mayaw na mga Dios nintak na karon sa kagabion. Magatuon usab kami Ginoo sa imong pulong o tagaay kami dugang pang kahibalog kaalam o sa pagpasabot sa uban labi na sa wapas kamatuoran. Salamat o Diyos nga ikaw magatubag sa among mga pag-ampo. Pasayloa kami sumsala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, maayon usab nga balikon ako mayong gabi isanan o sa uban mga nasod maayong buntag odto. Kinang pasalamatan nato mga kapaglaom nga makahimo na sabda sa pag-utingkay sa kamaturan. Kaya daghan na ba kay mangutana nga o sa man nautingkay ni mo diya? O sa man nautingkay ni mo diya? Ang kamatuoran o ang bakak? Aduha oy daghan. Kamatuoran niya, nautingkay po ang bakak. Na may mga bakak sab nga gipamatuod sa uban na ato na mautingkay mga kapaglaom. Ato pa ni Sammy Byron na mayong gabi bro, watching from Mandawi. Thank you very much Sammy Byron. O si Yoko Lubmas. Nagtanaw sab nato karon na sa Butuan City mga kaigay o mga kaigsuonan. Waigson minaw sa tagawit before ta nga mo padayon diri sa ato nga tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran ato ning patalinghugan ning awit ayaw pagduha-duha. Ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi kung unsa ang padulngan sa imong kapalaran. Si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan, sa bukton niya agakon og saplayon. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sangpita kay siya duol pa. Siya matinadanon ug maluluyon. Dili kanya biyaan ug talikdan. Subaya lang, padayon lang, ang dag-anan hapit na makuptan.
ugma imo na sa ang panahon. Ayaw paghilaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo na baylang sama sa alindahaw. Unya mawala ka ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanaw. Ayaw kabalaka sa daghan nga problema, kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapulihan sa panahon nga malipayon, kung si Jesus ang imong paharion. Subaya lang, padayon lang, ang dak-anan hapit na makuptan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Okay, salamat kaayo sa mao nga mensahe sa awit mga kapaglaom. Okay, atong nga gipasalamatan ang atong Ginoo mga higala kay niining atong panahon karon dili na gyud ta magduha-duha. O nga kun do na may masuko sa ato nga walay hinong na masuka lang pod unya ay lang pod og kay di ba po na lalim nga nay masuko sa ato, di ba? O kay murag ko ana ang 3 media karon debaters mga kaigsunan mismo ang ubang mga Adventista murag musungag na. Pero okay lang nga lamig dispensa tanan no, mas maay magyud ang tawo magkapailob mga higala. Okay, basin og mga dungog-dungog ra po nang imong nadungog dia Bert. Mga lamig pasensya sa inyo dia. Kay wa man ta maghimo ng ani kay para magpasigarbo, itago gani nato ni nya bulgar nimo. No? Ay na dia pailob lang dia kung unsa galing imong kwan dia. Okay. Ipakita pod nga professional pod, no? Dili kay imong ipang i-post din ha. Dili na pug professional ana. Wala pug na lambigit kas mga kalye ana. Unsa may mga kuan, mga diferensya angay na to ng sulbaron dili kay atong iduot mga kaigsunan, ikaluwasan ba atong gusto biya. O ngay lamig dispensa kung dili ganahan ang uban sa mga debate, mock debate. Pero dili man tanang adlaw makdibit kay kanang giingon nila nga adlaw-adlaw na lang gyud niya makasupak tas balaod si Ginoo nga patrabahon ta kunom kaadlaw. Di man na kay by schedule man na siya. O na mga panahon gani way mga makdibit mga higala. Panahon lang na kung dunay oras, mga oras bakante sa tao, una nga dunay mingon ana. No. Siguro narong interpret lang atong amigo mga igsoon atong igsoon. Dili mo gyud naingon nga unayon na lang gyud ta kay nga ana ay managsuon raman tas pagtuo. Narong interpret lang. No, siguro kung kita gyud mo'y husto, kita gyud tan-aw nato nga maayo, hilom lang pod kay ana ang tawo nalay mo susi nimo nga maayo ka. Kay once minganag ka nga unsay mga kuan sa 3 media imong supakon unya wa man ka panumbalinga. Kay wala mo gud may maghimo ingon ana. Wala may maghimo ingon ana. Siguro na mga tao nga nagsulti nga ingon ana pero para namo wala na mga kaigsunan, no? Magpinasayloay ta kuanta kay atong tabangan ang buhat sa Ginoo. Tabangan atong dipinsa ang iya sa Ginoo. Dili ta kay muingon ta mga kapaglaom nga atong birabirahan ay dili na, no? Kapailob lang gyud ta ana. Nya ipakita sab nato nga professional gyud ta. Okay, kung nagtuo sila nga kinalyelan ning amo, kinahanglan mapakita sab ka nga professional ka. Dili kay mo sabay kas mga kalye. Okay, salamat kayo nga masabtan nimo Bert Nacario, Arliano Nacario.
Kay sige na siya post mga higala pero para sa amo okay lang na basta di lang pud palabanan, no. Okay nang atong greet na to din tagaan tong pagtagan ng igsoon. Yuko lubmas sa good evening Brad Jerry. Birada Brad kay giplastar ra nako ang cellphone sa tindahan aron daghan ng bagatan-aw sa imong programa. Ay kumusta dito tanan diyang nagtan-aw no? Diya sa Butuan City mga kaigsunan kay giplastar na ni kapaglaom Yuko lubmas. Ampo lang punta mga igsoon no? Magampo lang punta sa matag usa nato. Nga kung doon na may kapakyasan, maamguhan po na mo nga kami doon na mga kapakyasan. Kay dawato niya po na to mga igsoon. Okay, nga na mo gina ay mga kapakyasan. Pero siguro narong interpret lang kay gisiparit man gud ang mga Tagalog mga igsoon o kining Bisaya mo nang ningon ana. Siguro na remove mga kaigsunan. Pero naay bag-o karon nga mga 3 Tagalog mga igsoon. Didto ang mga Tagalog kay gisiparit na mga kaigsunan. Pero apil gihapon ko no kay marunong naman akong magtagalog. Okay, nagtanaw sa karon Cesar Cuadra. Akong amigo nga member sa The Fishermen. And that yung mga kaigsunan no. Yes, Davao sila ni Manager Rex Kipanis. Manager, mayong gabi ni mo dia sa tanan just Davao. Okay, mayong gabi watching Davao City. Okay. Mayong gabi, Press Jer. God bless sa imong program o sa imong mapainobsanon. Mapainobsanon o kasing-kasing. Sige, paubos lang kita. TC Repuila Ikunas, nagtanasab na to karon mga kapaglaom. Mayong gabi watching from Davao, GR Momo Antuki. Okay. Salamat kay GR no. Thank you very much sa imong pagpakiguban rin sa atong program. Gamit lang sa cellphone ron kay minus kay signal. Basta minus ang signal cellphone lang sa take dili madahog studio mga kaigsunan. Okay nang padayon ta diri mga kaigsunan atong tun-an pas dili pa, patabang ko sa inyo, pag-subscribe sa atong YouTube channel. Palihog subscribe sa atong YouTube channel Paguting kay Kamaturan. O duha man ag Jerry Laig, dayon Paguting kay Kamaturan. Kining programs Paguting kay ni Migala, kung mususi mong Paguting kay makita nyo ang Paguting kay Kamaturan, tuplo ka ang kanang bill mga kaigsunan. Subscribe mo, like, i-share ninyo. Now, mora na akong pangiuntabang sa inyo mga kapaglaom. Okay, mayong good evening, mentor gikan ni Kian Valies. Thank you very much Kian sa imong pagkiguban kanato ning takna sa kagabi no. Nagkuha na ta karon kay basig maningog ang mga iro. Madungog kung dili ta mag-microphone mga kaigsunan. Microphone yun dagay parang minus-minus kayo ang pag-hot sa mga iro kay magabi mga igsoon daghang kay mga iro kay labi nagdunay mangagi mga igsoon. Lapos maginis dingding ang mga tingog sa iro mas kusog pa noon sa tingog sa tao. Okay mga igsoon, ang natay ginhan ay dinhi ang Kristohanon batok ba sa kasuguan sa Dios? Mga kaigsuonan, ang usa ka Kristohanon kapaglaom moy usa ka tawo nga midawat kang Kristo ug ingon nga iyang kaugalingon nga manluluwas gikan sa sala. Ang katarungan nga siya muduol kang Kristo alang sa pagpasaylo pagpasaylo sa sala tungod kay ang kasuguan sa Dios o ang Espiritu sa Dios nagpaila kaniya sa iyang sala. Okay. Ang Dios nagsaad igala nga sa unuhan ang Dios nagsaad
kung ang tao magsugid pagsalikway sa sala, siya magapasaylo sa iyang mga sala. Oh. 1 Juan 1:9. Norma Apolokyo Huyad. Maayong gabi sa tanan. Okay, thank you very much. Ubay na nagtanaw na to karon mga kapaglaom. 1 Juan 1:9, no? Mabasa na to na. Mao kining mahimayaong gugma ni Kristo. Oh, mahimayaong gugma ni Kristo. Ang nagapukaw sa gugma diha sa kasing-kasing sa usa ka makasasala sa pagkaagi nga siya maghandom sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Busa ang Kristohanon dili gayud supak sa pagbantay sa kasuguan sa Dios. Ato ba, adunay mga sipyat mga igala sa pagsabot nga ang kun Kristohanon ka di na kamubantay adlaw pulay, di na kamubantay og kining balaod sa pagkaon kung gitawag og dietary law, na di na kamubantay sa ubang mga sugo kay lagi naa sa mga Hudiyo. Wala, dili ka na makapawala mga kaigsunan kay ang pagdawat diya kang Kristo ang pagsalikway sa atong mga sala. Gisalikway higala ang atong sala. Sa diyang gisalikway ang atong sala, dili na gusto sa Ginoo nga kita magpakasala. O dili na gusto ang Ginoo nga kita magpakasala mga higala. Karon sa diya nga kita na may nagdas ronda mga kaigsunan, no? Sa rinda sa atong katungod. Kung pananglitan ikaw mga igala na adunay kapakyasan, wato pa diya isurinder sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mga kapaglaom dili sama sa tao. Ang tao mga igsoon mudumot. Ang tao mga higala masina. Pero ang Dios dili ana mga kaigsunan. Muna nga gusto sa Ginoo nga ang atong kinabuhi pakisama gyud sa Dios. Okay, ako ng amigo, maayong gabi diya. Boards, titing Lupisan. Okay. Lupison. Kanaya ako amigo. Kauban ako basketball mga kaigsunan. Karon wag kundang-undang basketball ba? Kita ka, bro. Boards. Sa video. Okay, salamat kayo, bro, titing ko na Lance Lupison. Okay, thank you very much. Paliw kong share ini, paliw kong subscribe boards, no? Muna akong mga kapartner sa basketball sa una. Sa PBA pa mi, PBA. Pirming Basketball sa Asosasyon, PBA. Ito mga kaigsunan. Karon na kung kita naada ni Kristo, dili na di ay ta mag-ingon nga wala na sugo ato na nang gituman mga kaigsunan, no? Gituman na nato ang sugo kung kita Kristohano na. Dili kay isalikway ang sugo, dili na mi anang mga napulo ka sugo, dili na mi ni anang adlong igpapahulay tungod kay wala na mi kay Kristohano na mi. Ang Kristohano nagbiya sa sala og nidawat kang Kristo, di ba? Mayong gabi, mentor gikan ni Julius. Okay, boards, no problem. Okay, salamat kayo. Why problema? Walay problema, no problems. Okay. Salamat kayo sa inyong pagpamati. Murag daghan na tag namati karon mga igsoon. Ikarap na itong tutunlan ba kay maigo sa katugnaw sa aircon ko, no? Aircon nga kita og lapos-lapos ba? Lapos-lapos ang hangin mga kaigsunan. Okay, nang unsaon man sa usa ka tawo kapaglaom sa pagkahimo niyang Kristohanon, lapason ba nato ang sugo sa Ginoo para nga mahimo tang Kristohanon o atong tumanon ang sugo human kita na Kristohanon? Muna siya'y gitawag nga sa atong pagdawat ni Kristo, aduna tay tulumanon mo na ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Dili kay nanaka ni Kristo, wala na kay sugo. Dili na pwede mga higala, no? Dili na sa pwede. Ang gikinanglan sa Ginoo, mapakita ang imong pagtuo. Melchor Idoliantis, mayong gabi dia Bragere. Og si Felix Alisna. Gatanaw ko diri bro. Ako ka na, bro. Tanaw ko diri. Thank you very much, bro. Okay, nang dunay tulo ka bahin
Number 1, dawato na to si Kristo, ingon nga ato nga manluluwas. Isaiah 45:22 mabasa na. O buhat 4:12. Palihog ko o tiknot mga kapaglaom. Number 1 asya. Number 2, kay doon na may tutulog ka mga paagi nga mahimo tang Kristohano, no? Number 2, mutuo kang Kristo ingon nga anak sa Dios. Anak sa Dios. 1 Juan 5:13, Juan 20:31. Juan 20:31 o buhat 16:31. O 16:31 og Mateo 28:20. Palihog kog tiknot mga kapaglaom. Number 3, isugid ang inyong mga sala. Mahimo kang Kristohanon kung dawaton nimo si Kristo ingon nga maluluwas. Mahimo kang Kristohanon kung mutuo ka kang Kristo ingon nga anak sa Dios. Mahimo kang Kristohanon kapag laom kung isugid ang inyong mga sala. Salmo 32:5 og 1 Juan 1:9 og Levitico 5:5, no? Okay nang itong basahon ni kay mulabay ra ba ni? Okay, gikan ni Elijah Bagyas. Mayong gabi brother, happy midweek. Everyone watching from KSC Region. God bless. Thank you very much, Elijah. Okay. Mga suki ginato ni mga kaigsunan, no? Okay, matubang Julius Traya, maayong pagka, saan siya? Julius, maayong pagka buot-buot. Sa mani, Jo. Laruan na yung text niya. Maayong pagka, sa mani, buot-buot. Og nagtanaw sa kanato karon si Oliver Malagom. Nagtanaw sa kanato karon mga kaigsunan. Maayong kaninyong tanan, maayong gabi kaninyong tanan og si Ri Sarko. Yata sa sunod nga mga pangutana, sa diha nga ang tao kapag laom makabig kang Kristo unsa may mahitabo niya kon makabig siya niya ni Kristo. 2 Corinto 5:17, tiknot mga kapaglaom. Busag ko ng tawa na kang Kristo, siya bag-o ng binuat. O ang daang mga butang na nagpangagi na, tanawa ang bag-ong butang nahiabot na. Pagkanindot mga kaigsunan. Okay, reply na ako na kay Eldred. Mao ba? Okay. Bisan unsaon, thank you very much, Jo. Iso Chris, mo na po ni si Antichrist siguro ni. Bisan unsaon ni mo, okay. Initam gin si Ellen G. White, eh. Bisan unsaon ninyo pag sigigwali, mulutaw lang gyapon si Ellen G. White nga umoy founder. Hunong na mo. Ikaw kay nagpasipat. Kaya dili mo ginapangalan ni mo. Imo ra nang gibutang sa mo account. Undang na niya ayaw na pasipala sa ngalan si Ginoo. Okay. Maayo pa si maayo pa si Eldridge pumikpik kay nagbuot-buot. Mao. Ako nang pagumangkon, amot na murag nibalik na po na sa karaan kay siya balik si Adventista niya karon. Kigsungag na po ding bata. Libog naman din mga bata. Eh. Okay nang matuban Joel Bandula. Mayang gabi kapag laom, Jerry, o sa tanang sunod ni ining programa. Thank you very much. Salamat kayo. Mat salam. Oh? Mat salam. 2 Corinto 5:17 ang mga daang mga butang nagpangagi na, tanawa ang bagong butang niabot na. But pasabot mga kaigsunan, kung ikaw Kristohanon, dili di ikaw muli kay og unsay balaod kay balaod dili na nimong sige nimong isugo kung nimong convert isugo na sad basahon na lang ang basahon kay to ang sugo dito dili kay magsige kig sugo nya gisugo na pong Kristohanon di naman ang isugon kay naa may mga Biblia nga gisunod no ato pang yayo kulubmas mao ni si
Jesus Christ nga way Kristo. Gikan ni Yoko Lubmas. Okay. Nagtanaw sa karon mga kapaglaom si Manuel Kahukon, no? Di Manuel Kahukon. Nagtanaw na to karon mga kapaglaom, no? May ubay na ta nagtanaw karon. Sa iyang pagpakigsulti uban kang Nicodemo kapaglaom. Si Kristo. Gipatin-aw ni Hesus nga ang pagkakabig kang Kristo mo'y usa ka bag-ong pagkatao, di ba? Og si Hesus mitubag kaniya sa pagkatinuod magaingon ako kanimo. Gawas ko ng tao igaanak pag-usab, dili siya Okay, matupang Ralph Baguhin. Kini bago na gini. Dili ka move on kay Mrs. White nga walang alam lang naman sa aral ng Biblia. Ang tanging nag-ugnay kay Mrs. White sa aral ukol sa Sabat. Okay. Thank you very much, Rap Baguhin. Tinod na mga kaigsunan kay nga na mga na, pero makasamot na sila. May mga panahon pa kamo, no? Bisan tuod na gunahuna mo nga si Linjoy mo ginagtukod, bisag nag-ingon naming dili gid siya mo nagtukod, usalan siyang nakakaplag, di man gid mo mutuo kay mo ingon mo gid mo siya gatukod. Kay duha ba nakaklase. Duha ka klase ang meaning sa founder, either nakakaplag o organizer. Kay ang builder si Kristo mga builder. Siya iya man ginanggikon. I will build my church. Wa mingon ako ang founder. Mo na nga gusto sa Ginoo nga hikaplagan po niya ang mga tao nga gustong kaluwasan. Founder gyapon si Kristo. Og ikaw nakakaplag sa kaluwasan, founder gyapon ka sa imong kaugalingon. Ato na nga ang founder gikan sa found. Gikan sa nawala nga nakaplagan mo nang found. Or either founder, organizer. Unay usad diya nga meaning mga kaigsunan. Okay, pinagi sa unsang gahom, mabatnan ang bag-ong pagkatao nga aron matawag ta nga Kristohanon. Daghan karon mga kaigsunan nga nagpatuong Kristohanon, apan ang problema lang mga kapaglaom, kay wala matunong sa ilang pagtulunan, kay imbes uman nimo pagdawat ni Kristo, dili na tamulabag sa balaod ni Kristo, na makigdebate naman hinuon mga kaigsunan. Grabe ang mga Adventista. Ang mga Seventh Adventist nagdipinsa sa mga balaod sa Biblia nga unta dili maguba. Kay mao kanay kalipay sa yawa. Kay sumalas pinadeg 12:17 ug ang yawa na suko batok sa babae. Batok sa kaliwat sa babae. Unya karon og dili na namo dipinsaan mga higala. Ang dako kayong problema karon kung maguba ka na ang mga tao di na magbantay tanan, makadaog ang yawa, malipay siya mga kaigsunan. Mo na nga ni ami sakripisyo mga kaigsunan, no? Sacrifice mo atubang mga igsuon kung unsa may mga hagit atubangon namo mga higala. Online, public, bisag kinalye ni pero sukol gyapon mga kaigsunan. Kay daghan, okay, daghan man kay paagis kalye god. Kung di po ka kabalog kalye, di po ka wala sa kaskali-kalye. Kay kalye gani, daghang kay mga gagmay mga dalan, di po ka kamao diya, bagsak ka. Sa kinalye ni, pero kumbate gyapon. Okay, nang Pedro 1:23. Mabasa na makaigsunan. Kamo igaanak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kundili sa mga binhi nga walay pagkadunot pinagi sa buhi nga nagpadayong pulong sa Dios. Dili mo gud basta-basta mga igsoon kining atong ginabuhat karon, kining pagkabag-o nato, dili ni ato, no. Binhi kini mga higala, binhi igaanak kita pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kundili binhi kini nga way pagkadunot pinaagi sa buhi nga nagpadayong pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios kapag laom, mao ni siya ang binhi nga walay pagkapapas, no? Binhi nga way pagkapapas. Nyaon sa man ang atong mabatnan ni ana sa tanan.
Sumala sa Roma 3:23, sanglit nakasala man ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Mo nang kinahanglan tag Espiritu Santo nga baglaom. Nanginahanglan ta sa Ginoo. Kay kun ato lamang kaugalingon nya kusog ta mudumot, kusog ta mahiubos, unya dali ra mahiubos, unya dugay mahulian. Lagi una na to nga urag insulto gyud ko pagayon ni. Diha mapakita nato higala kung unsa ka kalalom ang imong pagkapenomsanon. No? Kung walay ganahan na to, ipasag di. Oo. Kung itsapwira ka galing sa imong unahuna, pasag di. Ang buhaton ni buhat lang gyud ka sa Ginoo kay kining atong gihimo dili man ni para tao, para Ginoo man ni. No? Para Ginoo ni magigsunan. Mo bira-bira mo 3:30 debaters ay lang po kay palata pod, no. Mo ra hangyo ay kay palata kayo kay mahibaw-an man ta nga wa ta ka move on mga igsoon. Ay nagtan-aw karon si Rio Coutin, no? Boards maayong gabiin nimo dia. Musta nga atong pag-alaga dia? Ha? Di na ra ba magdugay ning dili na ni magdugay itong kalibutan Rio? Mo na gyud ni. Okay, nang padayon ta mga kabaglaom. Padayon ta sa pagtuon mga higala. Ang tao di ay mga kaigsuunan makasala sa ingon siya dili makaluwas sa iyang kaugalingon. Siya gihukman sa kamatayon. Diya lamang sa gahom sa Dios og siya mabatunan og ang paglaom sa kinabuhi, no? Sa mabatunan pinasikad sa unsa man siya? Ang diha lamang sa gahom sa Dios ug siya magabaton sa paglaom sa kinabuhi. Roma 6:23 babasa nato, no? Ernesto Junior Husayan, Siban, watching og kauman ni Norma Ampulukyo. Okay. Padayon sa pagtan-aw, Sister Norma. Okay, ang Roma 6:23, ang pagpakasala mo ay bahin sa kinaiya sa tao. Jeremias 13:23 o Roma sa iyang kapitulo 7:18-19. Unsaon sa Dios paghatag sa pasaylo sa miaging mga sala. Unsaon man kuno igsuon ay mabasa nato Roma 3:24-25. Sa gingon, sila pagamatarungon pinagi siyang grasya, ingon nga mga gasa pinasikad sa pagkatinubos. Tungod kang Kristo Hesus, nga gitanyag sa Dios, ingon nga halad pasig-uli, pinaagi sa iyang dugo. Sa maong halad, nga pagadawaton pinaagis pagtuo, kini maoy pagpakita sa pagkamatarong sa Dios og sa iyang langitnong pagkamay ng tuson. Gisayloan man lamang niya ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. Roma 3:24-25. Ang kamatayon ni Kristo gabaglaom alang sa sala o pagbayad sa bili sa atong mga kalapasan. Basa ang Roma 5:6 ug 8 o Isaiah 53:5. Naadya nga ang sala mga igsoon, ang dugo ni Kristo lukat o bayad sa atong mga kalapasan. Imbes kita'y mamatay tungod sa sala, siya'y nagpakamatay tungod sa sala mga kaigsuonan. Una nga, dili bata maikog sa atong Ginoo kapaglaom. Nga siya'y namatay tungod kanato, imbes kita'y namatay, siya'y nagpakamatay. Siya pa'y tag-iya sa universo, siya pa'y tag-iya sa atong kinabuhi, unya siya pag yun nagpakamatay. Kung ang kinaiya sa Diyos sama pa sa tao, mga kahigalaan, na grabing dumot na ba? Pila na kakabulan nga wa ka move on mga kaigsuunan. Grabing dinumtanay na ba? Nagtanaw ang atong usa sa atong mga sponsor, Nelpa Biuyo Galigao. Madam, maayong gabi ni mo. Uban si mong pamilya, imong mga kabataan o imong mahal sa kinabuhi og sa tanan nga mga Biuyo family, no.
Na nato din na dia season mga kaigsunan. Salamat kayo og palihog kog subscribe pod sa atong YouTube channel. No? Pag-uting kay sa kamatuoran og Jerry Laig kanang duha mga kaigsunan. Hapit na gyud ta mamonetize sa Jerry Laig pero basin nunya og di nako kahiling ana ba. Siguro doon na to pod ang pag-uting kay sa kamatuoran ni Gala. Elias Sampaga, nagtan-aw sab nato karon si Elias Sampaga. Oh. Padayonon tani mga kaigsunan ay another song mga igso no. Another song. Biyae ang sala. Imo bang gibiyaan ang imong kasalanan nga kanunay kanimo nagasamo sa mga panahon sa imong kinabuhi sa kasing-kasing mo pasudla si Jesus. Nagmahal kanimo ug mo pasaylo si Jesus, si Jesus. Bisan unsa ka pa siya way gipili. Imo bang ikasaad na imong ikatuyan lulan sa sala nga imong gipasan siya andam paghata sa imong kapasayloan kay siya sa krus kanimo nagpaantos. Nagmahal kanimo mo pasaylo si Jesus, si Jesus. Bisan unsa ka pa siya way gipili, bisan unsa ka pa siya way gipili. Okay, thank you very much. Kapaglaom Sadrak. Nindot kayo mga isang biyaya ang sala. Ay, ito'y kumusta din si Pastor Pericles Mabida. Pastor, maayong gabi ni mo diya. Kauban sa imong pamilya o sa imong mga kaubanan diya sa Salite man siguro na pastor, no? O padayon ta diri mga kigsunan diri sa aton tulumanon pag-utingkay sa kamatuoran ato sang sugaton sa masipang pakpak atong mga kigsunan. Nagtan-aw na to karon mga kigsunan, no. Madungog ba yung pakpak diya? Murag ako ram siguro nakadungog. Kenang sumala sa Roma 8:3 o 4 o sa Juan 3:6, ano itong Juan 3:6?
Ningon din sa unsang matang sa kinabuhi ang musunod sa bag-ong pagkatao. Kung makristohanon ka kapag laom, unsa may musunod, unsang matang sa kinabuhi nga makita sa tao. John 3:6 saingon na sa pagsaysay sa bag-ong pagkatao, ngadto kang Nicodemo og si Jesus mingon, ang igaanak sa unod-unod man, o ang iganak sa espiritu man. Kay ang wala mahimo sa kasuguan nga mahuyang sa unod, kini sa Dios na himo. Nga mao nga sa pagpadala niya sa iyang kaugalingong anak, nga diha sa dagway sa usa ka masalanon nga unod, ug alang sa sala, ang sala diha sa unod, iyang gihukman sa silot, aron ang mga matarong nga gimbutan sa kasuguan, matuman sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod. Kundili uyon sa Espiritu. Roma 8:3-4, ang Espiritu Santo nagaili sa kasing-kasing sa pagkaagi nga karon kita nahigugma sa Dios sa hilabihan og ang atong isig katao ingon sa atong kaugalingon aron nga kita magpili sa pagkinabuhi niini nga kasuguan. Mabasa na to sa Roma 5 kapitulo 5 bersikulo 5 dayon 1 Juan 3:14 og Roma 13:8 hantod sa 10. Mo na nga mapakita ang pagkakristohanon higala sa diyang nadawat nimo si Kristo. Natawag kag Kristohanon kun walay nalabag nimo nga kasuguan. Palitan karon, ang tao nga mamumuno unya nagbag-os kinabuhi, wala na mo patay, nagapailobo na. Moingon ang mga tao grabe no. Midulot gyud ang pulong sa Dios ngadto sa tao. Midulot gyud. Nabag-o gyud ang kinabuhi ning tawhana ba? Nabag-o gyud. Mao na mapakita mga kaigsuonan, dili ang mumatarong ang kasuguan kundili ang mumatarong ang tag-iya sa kasuguan. Oh. Isod basad niya gisugo kag paglampas, ang sugo mo sweldo nimo dili ang nagsugo. Mo'y muhatag nimo og sahod. Magbigay sa iyo ng sahod, kaibigan. Oh. Yan ang katotohanan. Hindi kay tutupad tayo ng kautusan para nga masave tayo. Hindi. Tutupad tayo ng kautusan sa mga kautusan ng Panginoon dahil may love tayo sa Ginoo. Oh, may love tayo sa Ginoo. Ano ba ng love sa Tagalog? Mahal natin ang ating Panginoon. Okay. Now, saan sa Kristohanon ang pagtagad sa kasuguan sa Diyos? Saan mo kung pagtagad diya sa kasuguan sa Diyos? Okay, basahon na to ang teksto. Amen. Salmo 119:41, dayon laktaw 44, din laktaw 47, kayong unod re ato nga kuag pagtagad, kay dinhi madyutay didto madyutay, hantod mga hayag hikap lagan. Mao kan ang pagtuon sa Biblia, Isaias 28:13. Nagayon dre, ipadangat usab nganhi kanako ang imong mahigugmaong kalulot. O Hiyoba, bisan ang imong kaluwasan, sumala sa imong pulong sa ingon ni ana. Pagabantayan ko sa kanunay ang imong kasuguan, sa katuigan nga walay katapusan, ug sa akong kaugalingon, magakalipay ako sa imong mga sugo, nga gihigugma ko. Salmo 119, 41, 44, 47. Ang pagpahinumdom kapag laom. Ang pagpahinumdom nga ang pagkalinuwas pinaagi sa grasya sa Ginoo, sa grasya sa Dios, magahimong walay kapuslanan sa mga prinsipyo sa kasuguan sa Dios. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Matod pa Apostol Pablo, wala gayod hinunua, gipabarog nato ang kasuguan sa Dios. Roma 3:31. Pasabot kapag laom nga kon naa kay pagtuo nabarog ang kasuguan, dili kay natumba, giyatakan og gitunob-tunoban. Ang balaod sa Ginoo kapag laom, sa diya nga ikaw dunay pagtuo ni barog. Ngano man, diha sa kasuguan sa Ginoo naa diha ang hustong pagtuo. Di ka magbatog lain nga Dios. Mutuo ka dili.
Ay mutuo ko, mutuo. Lagi. Di ka magbatog mga linilok nga mga laraw. Mutuo ka dili. Ato pa kining mga kasuguan sa Ginoo naa di ang hustong pagtuo. Unsaon paglutaw sa imong pagtuo? Nga ako naa sa Ginoo. Nga kawatan. Ako naa sa Ginoo. Limbungan. Ako naa sa Ginoo. Istorya rang naa sa Ginoo. But pasabot, nakita sa mga tao, magyatagon ka, mapinugsanon ka, masinabuton ka. Nakita sa mga tao nga dili basta ang kinaiyang gipakita nimo diha kang Kristo. Nalutaw ang batasan ni Ginoong Hesus diha sa imong kinabuhi. Dili kay gamay rang pagsulay mga kaigsunan. Madaot na ka. Gamay ra mga pagsulay mga higala, wa pagani lutos, luya na ka. Gamay ra mga pagsulay, giremove ka lang, luya na ka. Atakiho na nimo. Muna resulta, mapakita mga kaigsuunan ang imong pagkamapainomsanon. Wa ko'y problema gyud. Apel ko grupo dia, apel ko din na sa mga group chat dia og i-remove ko mga kaigsunan. Ay, praise the Lord kay mo. Kay say muhang ning akong cellphone tungod sa kadaghan sa nag-add sa ako mga kaigsunan. Ako di ko gusto nga masakitan ang akong isig katao. Samtang na ako sa group sa magbinastos ko mga kaigsunan. Mo na gusto na ko nga kung magkasinabot ta magdebate na lang ta kay sa debate na ay mga rules, bawal mag-atake personal, bawal mag-side comments, bawal nga unsa pa din ha. Na ay mga rules. Ang tima ragyo dili magkamuritsing, categorical nga pangutana by answer by yes or no. Tubagon ay emphasize. Mas nindot ang magdebate kay naay magbadlong nimo. Kay kini mga handwriting, mga writings, mga kaigsunan kining mga message dugay pagkaayo na to, sige na to, mga sayo pa ta og type. Nya pag abot dito, gubo na sad na alay ayo. Dili ko ganahan mga kaigsunan, naghangkog na kanya di ko ka comments na. Kaya may tabuan na mohot na kag kining mga idea sa pagsulat sa imong message mga kaigsunan. Lahi na nasulat nimo. O lahi na masakitan na nimong isig ka tao. May nagkagbakakon ka, yawa ka, yawanon ka, wala na, dili na mampalutaw ang Ginoo mga kaigsunan kay na naman ang kauglingo na may nakita mga kapaglaom, no. Okay, nang Salmo 119 mo na nino. Unya atong hinumdum ang kaigsunan niya sa diha nga si Kristo naa sa tong kinabuhi na atay pagtuo ni Ginoong Hesus napabarog nato ang kasuguan sa Ginoo. Amen. Sadyang napabarog nato ang kasuguan sa Ginoo kapaglaom. Diha napalutaw, diha nimo nakita, makamubuon ka. Kung doon na may taong mudaot nimo, makapaubos ka. Ayaw ipakita ang imong pagkatao nga dili pugka profesional. Kung doon na may mga tao nga dili profesional og paagi, ayaw awata sila. Pailob ka, ipakita nga maayo ka. Okay? Ana mga kaigsunan mo na ginatudlo na mo sa 3 immediate debaters, mo pailob lang kita. Kay hilig man tagdebate, magtuon tagdebate. Kung estudyante ka, di po ka magbuot sa imong maestro. Mo na nga, matutuon yun mga kaigsunan. Kung dili ganan, okay, out. Ang amo lang ganahan, kay dili man tanan ta, debater mga kaigsunan, dili tatanan magwawali, dili po tatanan manghihatagon. Dili po tatanan buutan. Naapoy mga nagpatuo nga buutan, pero dili sila buutan. Makita sa imo, makita sa diha mga kaigsunan sa kinaiya diya sa tao, no? Okay. Sa katapusan mga igsoon kay maulagi. Naman tay kintuban mga igsoon ning atong program kay di man ay pwedeng mutaasoy pagayo, no? Ako lang kumusta dayang asa sa atong 3:30 nga nag-train mga kaigsunan Jeffrey Kinan. Usa na sab siya karon sa leader sa team si mga kaigsunan. Og si Kylie Ronald Sabugog Garzon. Nagtanaw na to karon mga kaigsunan, no? O katong uban nga nalaktaw, maayong gabi ka ninyong tanan.
Karon sadya nga gipangutana ni Hesus gipangutana ni Hesus magtutudlo. O si Hesus gipangutana, magtutudlo, unsa bay maayong buhaton? Unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon? Kanya mitubag siya nga nag-ingon, nganong nangutana man ikaw kanako may tungod sa maayo? Anay usa lamang ka mga maayo, nga maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantaye ang mga sugo. Mateo 19:17. Ang batanon nga dato, batanon og dato nga pangulo, miangkon nga nagbantay nako sa kasuguan sa Dios. Apan si Jesus nagpakita kaniya pinaagi sa pagpadako sa kasuguan. Isaias 42:21. Nga siya wala gayod sa matuod nga nagabantay sa kasuguan. Mateo 19:18-22, si Pablo nagsugo, padayoni ang pagkupot sa dayong kinabuhi. O sa unang Timoteo 6:12, sa unsang paagi, basa, Isaias 1:18-20, dili kita magasalikway sa pagsulod sa nabuksan nga pultahan, ngadto sa pagpasaylo, sa pagtuman pinagi sa gahom sa grasya sa Dios. Hebrohanon 2:1-3. Mga kaigsunan, ay, kumusta Edwin Sim? Paring Boboy. Maayong gabi ni mo dia. Tanan pamilya sa mga Sim family. Labi na sa kong anak ko niya silang Mark Sim. O uban sa iyang pamilya. Ni Mamark. Dia, kumusta ni Mads Luna. O sa tanan nga na dia karong nagtanaw. No? Ilang kinagwapang anak. Maayong gabi po ninyo. Maayong gabi ni mo dia. Ma'am. Okay, sunan, salamat kayo akong balikon. Nga, unsaon man daw pagpakita sa imong pagkakristohanon. Ang pangutana mga igsoon, ang Kristohanon, kabatok ba sa kasuguan sa Dios? Dili. Dili mga igsoon, mo bitang nahimo tang Kristohanon, kay gibihaan na to nga tong sala. Sa diyang gibihaan na to tong sala, nahimo tang Kristohanon. Dili kay padayon noon tag pagpagkasala. Tadiya nga midawat ka ni Kristo diya nagsugod na ka sa pagtuman sa tanan nga mga sugo sa Ginoo. Ngano man likayan ang sala. Ang sala 1 Juan 3:4 maong paglapas sa balaod sa Ginoo. Paglapas aron ma-maintain ang imong pagka-Kristiyan dili mabugto, magtuman ka sa sugo. Dili kay aron maluwas ka kundi maprotektahan ang imong kinaiya diha sa Kristohanon. Ngano man maproteha kuan kay espirituhanon di ang kasuguan Roma City 14. Ang kasuguan maayo, ang kasuguan balaan, ang kasuguan matarong. Ato pa sa kasuguan, tuman ka mga kaigsunan na gitawag na siya og na impluwensya ka sa kasuguan, matarong ang tao. Nya brajeri nga gimatarong naman tas Ginoo. O tinud na. Nya ang tao mapakyas man gyud muna nga duna siya mag-aagak. Galacia 3:24. Nga ang kasuguan na himo nitong mag-aagak paingon kang Kristo pinasikad sa pagtuo. But pasabot mga igsoon, ang kasuguan mo agak na lang na nimo. Moagak na lang na nimo mga kaigsunan. Para nga magapadayon ka sa pagka-Kristohanon. Muna diya mga kapaglaom. Okay, thank you very much mga higala nga sa atong mga kaigsunan nga nagpakig-uban. Balikon ako, palihog subscribe ta sa akong YouTube channel mga kaigsunan. Ato pa, maluoy mo. Pag-uting kay Kamaturan, hilingon na ninyo, pag-uting kay Kamaturan, unya, Jerry Laig. Duha na ka YouTube channel mga kaigsunan. Jerry Laig, na po yung mga debate online, na po yung debate dito mga igsoon nga public, makita. Dinis pag-uting kay nagyapon, kasagaran online diya mga igsoon. Online. Online debate o kining mga sibya magnaan sa pag-uting kay Kamaturan. Pwede mo makareview-review mga kaigsunan. No? Kung bag-o pa mong ka ni, review hala ni, paghuman ini, ma-review ninyo sa sinugdanan, hangtod na mga igsoon matapos. Makuha ninyo ang daghang mga bersikulo higala
makatabang kini kanato. Ang tao nga dili mo undang mga kaigsunan sa pagtuon sa balaang kasulatan, kung dili gid siya moundang, magtubo ang iyang pagkakristohanon. Light is progressive. Ang iyang kahayag gatubo hantod makita mga kaigsunan og unsay atong mga lapsis kay mga kapakyasan. Importante malipay ta mga igsuon, nakita nato nga ang atong kapakyasan, no. Nakita ang atong kapakyasan kay mao na nang panahon na nga maka-reconcile, mao na nang panahon na nga makabag-o ka kay akseptado man ta nga kita nasayop mga kaigsunan. Balikon ako ang three media debaters, kung aduna man kami kapakyasan, kami magaingon nga pasaylo ami sa among mga kapakyasan. Kung aduna man kami kapakyasan ninyo, kami mga igpasaylo mga kaigsunan. Kay pinakalami kayo paminawon kung makapangayo tagpasaylo. Kay dili bi po nilalim nga ang mga tao nagdumot sa ato, no. O kamo kuno balihon kita po'y nagdumot. O na nga mga imigdispensa mga igsoon, kung nakapasakit man me, pero dili na mo tuyo ang pagpasakit, kung dili ang pagpasabot lang. Thank you very much. So manghinaot ko mga igsuon nga magpadayon ta sa pag-alagad, magampo ta. Dalaygon mahimiyaw na mga Diyos, salamat kay amahan si mong kay. Salamat sa panahon imong gihatag nga makahimo na sab kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Tanan nga mga nagtan-aw karon, doon na sila balatian mga amo nga mga kaigsuonan, ikapa o Diyos ang ilang mga balatian kini mamahingpit sa pagkaayo. Salamat o Diyos nga ikaw magatabang ka na mo pinansyal, pagtuo, kahibalog ka alam. Salamat sa pagtubag sa ngalang Ginesos. Amen. Mga igsoon, nagkitay pa nun, salamat sa inyong pagpakiguban. Ako magaingon wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. So maayong gabi kanatong tanan. Inyong nabati ang tulumanon, pag-utingkay sa kamatuoran, hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.